Hello guys, nanasad ta sa laing tutorial. Itong gamiton karon nga software Adobe Photoshop 2020. Naka maghago mo mag-crop o picture nga kuhaon ang background. Okay, itong suwayan guys, ug unsaon. I-open na to ang Adobe Photoshop 2020. Minimize na to. I-drag na lang nato niya itong picture. Drag and drop. Okay, kini siya guys. Ato ani siya kuhaan og background. Yun, i-transfer na to sa laing picture. Kita lang tama sa unsa nga picture atong balinan. Unsa iilis na to nga background. Akong gusto nga mura og naa sa diri nga dapit nga mura nag-tree planting sad sila. Nag-selfie. Piling ako murag bagay ang picture diri nga ani. So unsaon man pag transfer ang picture sa laing nga background. Simple lang atong editable window. Okay, din karon kay 2020 naman ta, mas dali na lang siya. Naanan siya tools nga ang imong gamiton para mo automatic siya walang background. Control D. Ato lang ning change name. Yun, i-drag na to. Drag and drop lang. Okay. See? Pin. Yan. Kini guys. Mas nindot ni siya. Una atong i-unlock. Importante magtanaw sa mo sa layer. Naamang gud ni diri. Okay. Og dili na to i-unlock guys kay dili mo na to siya ma-drag. Sa madrag. Tapos then siya itong i-zoom in. So then ato ta sa dito sa tools nga quick selection tools ug magic wand tool. Mga natin siya ang gamiton. Click naman siya guys. Then dito sa select subject. Once i-select na i-click na to ang select subject, mailan na nimo ang unsang mahitabo sa picture. I-click na to guys. Okay, nanay ang mahitabo guys. Mabantay mo anang naay mura og nagdagan nga line, silbi nga na-crop, pero ang problema lang nga naapila ang laing subject. So ang imong buhaton anan diri ka sa subtract from selection. So paon na nimo siya, dapat itakdo jud nimo siya sa asa nga area. Nara siya ka sa yun guys. Na ang edit so nimo siya og delete. Og inani gani siya guys. Ang subject mo na nawagtang, i-undo lang siya. Control Z. Or diri guys sa rectangular marquee tool, i-right click nimo ang subject, then select inverse. So ang background na nawala. Mag-usahay nga wala sila naka-select inverse, subject ang ma-delete. So ang mabuhatan na redo, click select inverse para ang background mo ma-delete. So guys, then ato na siyang ibutang sa diri na picture para inon na bilong siya na activity.
ang pagdagani guys dapat nakasili ka sa layer. Pwede na siya ma-drag. Select kung i-drag there is okay, then control T para i-reduce nito ang size. Ano nindot sa Photoshop 2020 guys kay dito naka i-drag. So guys, ito na siyang align in diba? Mura siya nabilong siya sa ikaw na bahala guys unsa ang pag align mo nga mabagay siya. Tantangon na to ning oil abot. Gamito na to ani eraser tool. Erase na to ang oil abot. Ano siya guys, muna siya og niatin og tree planting. Okay. di siya perfect but makuhaan mo siya idea. That's it. Okay na siya guys.